mukwinta mi mga tulo ka bulan, usa mi ka harvest, mag-harvest. Na, bulad ayon. Sa pampagaling. Na dungga na mo nga na i-corn mir diri nga tukuron o ako o kami nga taga diri nalipay gud mi nga madayon kay among nakita diha nga dali ba ang pagkuha na mo kaysa magaling mig bato dugay kayo mag lima ka gantang dili na mahuman og us ka oras pero kun sa makina ah kanang us ka sa ako dili gud na abtan og 15 minutos. Nakapahuway mi og galing sa bato, ana lang galing ana na ami sa ko ana kanang makina na gyud ang dagko na gyud kaayo nga bulto naka recover mi sa amo ang kabudlay dinha sa pagkuan sa bato ining maong proyekto nga sa corn mill dili kay ang planas lang nakabenepisyo halos ang ubang barangay gikalipay og dako nga ang maong corn mill nga dinhi gibutang sa barangay planas kay dili na sila magpliti ang mga tao sa karon nga ania na ang maong galingan nagkuan sila aktibo na sila kayo karon nga nagpugas nagahiya na gyud sila og tikad sa maong luna kay tungod nga nakita na nila ang maong galingan dili na gasto kaayo nga moadto og layo na na sa duol. Kami, ako's kumbahin, kining gusto ko nga matamnan-tanan o mais ning ako ang baol. Tungod kay nanamay galingan nga tukuron.